Dito karon sa Port of Bato. Kuanta guys pa. Adventure. Way na buhat guys. Tara na. Dito sa Port of Bato. Okay. Sorry guys, may trabaho lang niya. Okay. Tadi na to guys. Okay, nata nagsuroy-suroy. Magbatang kali ini guys. Okay. Atas porto ba to guys? Oh, may barko. Oy, kuan guys no. Nata diri sa Porto Bato. Guys. Okay, pohon doon na itong pantalan sa lungsod sa Matalong. Akong gipil guys o maingani na ang Matalong guys. Doon na barko nga modunggo. Kanindot ka guys no. Okay. So guys. Doon sa Bato Port, there is lungsod sa Matalong niya. Katong ganahan managa day. Pwede mo masolder guys na. Pwede mo masolder sa Bato Port. There is lungsod sa Bato. Okay. Pohon-pohon. Nga nila ang lungsod sa Matalong. Charles. Okay, good morning o happy Monday o happy idil. Waroy trabaho guys. Mga naglag-lag ta guys. Dirita na to sa Bato Port. Sa Bato Lady. Okay. Good morning o God bless.